Maayong adlaw mga ka-travelers, no. Muna akong gingon sa imo nga parto nga nagbalon-balon jud ko kaning GB pesos. Muna ang pinaka the best nga sauce, no. Palit ko karon sa Family Mart. Muna akong ipalit karon nga kanon, no. Muna ang pinaka the best nga dire mga ka-traveler. Dili mo ta pwede ka labay-labay og mga kasa lang, sodyo ato sa bulsa, no? Bulsa ba rin, wala tayo basurahan sa dito. Basura, sud sa bulsa, no? Kaya disiplinado mo ko ding hapon rin. Sili pwede nga pataka-taka ang labay. So mo ni ang sauce, no? Kamay na lang kayo kay sa kasa lang kung matulagi dalahon ko na ko niya. So lami kay ni ang kaning GB sauce, no? Mga FW, butangan lang ni mo na og gamay, no? Ano? Wa pa ka nga. Lamig kayo mga travelers, no? Dana, tanong na po, no? Lamig kayo. 100%. Makana yun ko nga. Lamig kayo. Proud ta sa Filipino food, no? Mga FW, proud ta sa mga FW nga Filipino food, mga produkto sa Filipino. Sa isip, sa salita at sa gawa. So, ginawa ko na ginamit ko ang produktong Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Limit nyo guys ya, bagoong bunlis sudyom, nindot kayo, limit kayo, makatagil presko sa mayo panglawas. May kayo ang bagong pang export quality. Lami ay humot kayo. Humot kayo. Mga Pilipino proud dito sa to ang produkto. Wala ni sila ka sponsor sa kuha kung dili kamubuton ginako gusto nako nga ipatod nako nga ang produkto sa Pilipino the best good. The best kayo. Kaya sa unang panahon nga gagmay pa ta, mga bata pa ta. Panahon sa itong mga kapobrehon, makakaon na tag ginamos unsa pa nga makuhan. The best na kayo sa tuwa. Ang uban gani pinughong, ilugaw, asin ug mantika pa gani tuyo, no? So karon nga nang tatagawas ang mga produkto ng mga Pilipino atong ipataas. Nindot kayo. Nindot kayo ang kwan, nindot kayo ang produkto sa GB bagoong pesos mo siya ang mga bunlis ba. Wala na ibukog. Bukod sa kahit sa panahon gigaling nagmayo nila. Ibuhat nagud nila pinakanindot. Dito ko gikan sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven dito ko gikan. Palit ko ani kay tuod kay ako ipakita sa inyo ang nindot gid ang JB bagoong. Muni ang manufacturer ani si Bernal Bagoong. Pero Bernal Bagoong. The best gid siya, lamig gid siya. Wala pagkakatilaw, lamig na kayo. Humot na kayo ang iyang kuan pa lang nimo, abrief lang nimo humot gid kayo siya. The best kayo ang sabon ako. Nga, wala kayo basura, mga selfie, ibutang yun sa bulsa. Kay, dili magpatakataka og labay kay kung patakataka ang labay gud madisiplina nimo na sa imong kaugalingon nimo nga patakataka ang labay. Walay ayo. Disiplinahon nimo nga mayo nga ibutang yung bulsa nimo. Mangita tag basurahan nga nindot para malipay sa datong mga sigkataw. Sabon ako. GB fish bagong. Tanan nga mga hapon, mga estudyante ni tanaw sa kuha. So, be proud of Filipino people. Proud kita sa mga Pilipino nga produkto. Proud po ta sa matag usap, proud ko nimo, proud ta ka. Salamat kay sa mga subscriber, no. Shout out kay ko sa Pilipino, sila si Hansel Nursery katong naga-PM sa kuha. Salamat kayo sa akong mga followers. Salamat kayo nga subscribe. Salamat kanyong tanan. Ang Ginoo magauban kanyo. God bless you. Sabon ako GB
pesos, bagoong the best na siya. Amay kayo. Ito nga ito lamig kayo. Lamig good. Mapigil ni mo ang mabalik mo ang karaang kinabuhi ba? Kung bata pa gani ka nga kung bata pa ka nga nakakaon kang mga bulad, ginamos, ano ba? Kato na siyang proud na to na. So, salamat yung tanan. Kaya ko nga ang Ginoo mag-uban ka itong tanan. God bless. Salamat sa GB Bagoong.